balay na murag dali lang po daya kayo kumulak karang pares anang magkantagon basta matandog ko sa kanta mo ilang mga karang solid na kanta sa balay usahay mo kanta ko arisan mutulo na kung mga murag kapaya siguro ni or unsa pa kay dali lang jud kong hilak gamay nga mga kuan hilak dayon ko mo gani na inan ko nila kay kuan may ako karang menopausal baby nang ako ang pinakabunso sa amo sa presin ko buo so inon ko nila nga nanang kapayas nanang kapayas pa uli na siya kay nang gamay-gamay nga sundok sa akong hilak ko. So, salamat kayo. Nanindog kita para sa katatong pag-ampo. Ihatag na ako kay ma'am. Ginoo, salamat. Kana humana nga mong Priska, unta Ginoo, magpadayon ang among sesyon hangtod sa angkod nga kami magkaiusa diri sa among ang JKK. Ingon man tabangan na tog ampo si Lorena sa iyang problema sa pamilya, especially itong mga pamilya nga apektado sa trouble sa nahitabo sa ilang dito sa dagat. Napunta Lord nga imo silang pagagiyahan, tagay sila maayong panglawas, unta di sila sakiton sa mga Ingles. O tabangi sila nga ang ilahang ang tag-iya sa panagat unta tabangan sila dito nga mahiuli sila diri nga walay kakuliang mahitabo. Kining tanan among ipangayo sa pangalan ni Jesus. Kitang tanan sa ngalan sa Man, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Yes, kantay. Biblia. Ang Biblia, bala ang kasulatan, magnahuhi sa atong simbahan, tuburan sa pagtuugos ang Biblia, bulong sa Diyos. Ang Biblia, bala ang kasulatan, maglilingkod sa atong simbahan, tuburan sa pagkabala o ang Biblia buhing pulong atong isang yakini sa ngatanan atong isabwag kini sa kanasuran tunan ta pagmahal ang pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo, ang Biblia, balang kasulatan, kinabuhi sa atong simbahan, tuburan sa pagtuong bugos ang Biblia, pulong sa Diyos, ang Biblia, buhing pulong. Okay, isunod na to ang Bless. Today's your birthday, a very special day. You must be happy more than yesterday. Forget all your sorrow. It's time to rejoice. Today is your birthday, a most awaited day. You can hear the voices of your brothers and sisters singing a birthday song. Everyone is wishing a happy birthday. Happy birthday to you. sa ngalan sa mga anak, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga kaigsuonan, magpasalamat kita sa Diyos nga magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang binuhat tungod sa iyang kaayo aron iyang ihatag ang tanang gikinahanglan sa tawo. Amen. Amen.
Mga kaigsuonan, ang pagbasa gikan sa pulong ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Ngayon ikaw, o Ginoo. Nagpasalamat ako sa Dios sa matag hinumdum ko sa kanunay. Diha sa akong matag-ampo alang kaninyong tanan, uban sa kalipay ang akong pagpangaliupo tungod sa inyong pagkikiusa alang sa ebanghelyo, sukad pa sa naunang adlaw hangtod karon. Nakasiguro ako niini nga siya nga nagsugod niining maayong buhat diha kaninyo. Mudala usab niini sa katumanan hangtod sa adlaw ni Kristo Jesus. Amay lamang gayud nga matio nato kini alang kaninyong tanan. Sanglit gitipigan ko man dinhi sa akong kasing-kasing. Kay diha sa akong pagkabilanggo o sa akong pagpanalipod o sa pagpamatuod sa ebanghelyo, nakaambit man kamong tanan sa akong grasya. Kay ang Dios mao ang akong saksi. Unsa gayon ang akong paghandom kaninyong tanan uban sa pagmahal ni Kristo Jesus. O kini ang akong pag-ampo nga inyong gugma maghingapin pa og samot inubanan sa kaalam ug sa tanang pagpanabot. Aron nga masuta ninyo unsa ang labing maayo ug pinaagi niini, mahimo kamong putli ug way ikasaway kaninyo unya sa adlaw ni Kristo. Mapuno kamo sa mga bunga sa pagkamatarong nga gikan ni Hesukristo alang sa himaya o pagdayeg sa Dios, ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Gihatag ni Hesukristo ngadto sa tanan niyang mga sumusunod ang pagsalig sa mga bata, isip kondisyon sa pagsugod sa gingharian sa langit. Busa tawgo nato si Jesus sa pag-ampo. Kita mo ingon, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo dungga ang among pagampo. Panalipdi kami sa tanang katalagman, tanan. Ginoo dungga ang among pagampo. Bantayi ang imong kinabuhi ug ang among pagtubo, tanan. Ginoo dungga ang among pagampo. Hinaot nga kami motubo sa kaalam, edad ug grasya sa mga mata sa Dios ug sa atong mga silingan, tanan. Ginoo dungga ang among pagampo. Magpasalamat kami kanimo sa imong mga regalo kanako, tama, tanan. Ginoo dungga ang among pagampo. Panalangini ang among mga ginikanan, mga higala o mga mabination kanamo. Tubag. Ginoo dungga ang among pagampo. Diyos sa tanang binuhat, nagahalad kami kapasalamatong pagdayeg kanimo tungod sa gasa sa kinabuhi. Patalinghugi ang among mga pag-ampo sa imong alagad nga si Iris, nga naghandom karon sa iyang adlaw nga tawhan ug nagmaya tungod sa imong mga gasa sa kinabuhi ug sa gugma, pamilya ug mga higala. Panalangini siya pinaagi sa imong pag-uban ug pun-a siya sa imong gugma, aron makapuyo siya sa taas ug malipayong mga tuig nga makapahimuot kanimo. Kini among gipangayo pinaagi kang Kristo among Ginoo. Amen. Mga kaigsuonan, mag-ampo kita sa tanan nga atong amahan gamit ang pulong nga gitudo sa among Ginoong Hesukristo. Amahan mo nga anak sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbut dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matagal lang, ihatag ka namo karon adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, lingon nga nagapasaylo kami sa mga nakas
Kinuluan, luwas sa kami, luwas sa kami sa nautan. Magpabilin unta kanato ang gugma ug ang kalinaw sa Dios. Ubanan unta niya ang atong mga lakang ug palig-unon ang atong kasing-kasing diha sa iyang gugma karon ug sa gihapon. Sa ngalan sa Mahal ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay, katapos ang awit. Merti. We are here. We are here to greet you on your natal day. We are here to sing you a birthday roundelay. It is a happy birthday. We are happy too. Now we sing with all our hearts because we love you so. It is a birthday roundelay, roundelay, ole, happy holiday. It is a happy birthday roundelay, roundelay, ole. It is a happy holiday. It is a happy birthday roundelay, roundelay, ole. Roundelay.